Duha ang patay atol sa pagpamusil sa Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte kaganihang buntag. Samtang dunay laing mga insidente matud pa nga reklamo atol sa eleksyon sa pipila ka voting center sa Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte. Aniyang report. Pasado alas 6 Lunes sa buntag, dunay nahitabong pagpamusil sa Barangay Bugawas, Dato din Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Duha ang patay nga nailhang sila si Juhaymen Ube ug alias Mistake. Upat ang samdan nga sila si Muhahalidin Sulaiman, Jeric Alon, Nasrudin Salik ug Harong Tating. Giingong sospek sa pagpamusil sila si Romar Abbas ug Keds Lidasan nga maumatod pa ang mga gunman ug kaubanan nila nga sila si Michael Abbas ug Teng Kapaya. Ginaila pa sa karon ang uban pang kaubanan sa mga nailang sospek. Matud pa una nahitabo ang pagpamusil, nagkainitay ang duha ka grupo sa mga supporter sa mga kandidato. Taod-taod, nahitabo na ang pagpamusil at bang mismo sa voting center. They are both supporters of two parties. Hanggang sa nagkasuntukan, nagbunutan ng baril, umantong sa patayan. Nagpadayon ng hot pursuit operation sa kapulisan sa mga nakaikyas nga sospek. Bisan sa hitabo, gipadayon ang botohan sa maong barangay. Sa Dato Manguda Mangilay Elementary School sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, mialma ang pipila sa mga botante tungod sa matud pa sa tikas sa ilang voting center. Samdan ang pipila kanila human matud pa nag-inilugay og ballot box ang mga supporter sa managlahing partido. May nagaganap at daya pa. I-stop muna yung pag-elect pa. Kasi may dayaan na nangyayari. Yun lang inahing namin doon. Pero wala silang action. Nandaya sila ma'am. Yung balota, dipirmahan sa likod. Tapos hindi pa hulog sa vaccine sa amin. Pipila sab kabutante ang mialma tungod duna sab matud pay pagpanika sa ilang voting center sa Barangay Gang, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Hindi kami pinapapasok, yung authority natin ito, walang ginagawa. Taod-taod, dunay usa ka babae nga nagpasabot sa mga residente sa sitwasyon. Tama ka sa kanin sa list, pero may ID siya, na pwede siyang Samtang anda matud pa ang Comelec BARM nga mag-imbestiga ugaling dunay magpaabot kanila og formal complaint kalabot sa BSKE. Samtang sa social media account ni Pandag Maguindanao del Sur Mayor Kadafet Tuy Mangudadato, giingong gipabuthan matud pa sila og pusil sa armadong grupo. Nasa school kami with my family to cast our votes. Buong pamilya ko nandito kami. So pinagbabaril kami. Grabe ang putukan. Ando na yung Hilux. Yung Hilux na yan, may baril na pinalabas kanina. Sa karon gina-verify pa sa otoridad ang maong insidente. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.